ang mga syudad nga sikat panahon sa Ginoo sa iyang panahon o sa panahon atong nila ni mga propeta pa before sa New Testament, mao'y gipanghisgutan nga malaglag kaning Babylonia, Jerusalem, kay mga example man ni sila sa kalibutan. Ang dinis atong ebanghelyo sa katapusan gyud ang kalibutan mismo mao gyoy magunob, laglagon, mahurot gyud og ka bungkag. Gilingay mong tupad na okay ra nimo mabungkag nata. Mabungkag. Usas gihisgutan nganong nahimong mahitabo ang kapungot sa Ginoo tungod sa pagkamasinupakon sa tao. Ano bang kita na'y magbuot sa atong gustong buhaton din ata mananghid sa Ginoo? Di na mananghid sa pagpakolors buhok, kiskis anang kilay, paputi isnaong, palaygit, basiktomy, change of gender, abortion. Di na ta mananghid sa Ginoo. Diba? Magbuot na ta. Nya kung magbuot na gani ta sa atong gusto, kaning kaulag, matod pa diri ang mga gamhanan, ang katunang mga negosyante, pasabot ang kwarta na, maunay atong himuong gahom, mabungka gid ta. Karon ko ang atong nasod, tanawar ko na atong mga leader, pagsugod sa eleksyon, unit team sila. Karon mura nag-iring og iro. Ngano man, tungod kay ang atong gitawag og unit team, tawhanon ra. Nya wa giapil ang Ginoo, ang Dios non nga mga hiyas, ang pagpaubos, ang pagpasaylo, ang pagantos para sa usag-usa, ang pagampo, ang kalimpyo nga way sala. Siging sintro anang bisyo, kanana ang kwarta, gahom, dungog, away gyud. Mao na gani na sintro sa atong kinabuhi ang dungog, ang kwarta, ang gahom, ang bisyo, ang katagbawan sa atong kaugalingon, bungkag gyud ta. Gilingi ay mong tupad. Inaunsa roy sintros inyo, Ginoo o kwarta? Sige, pangutana. Unsa man imong nabalak-an kaayo, unsa may imong gikahingawaan kada adlaw, ang imong pagampo o ang imong pangwarta? Ana, og nahitabo gyud ang Babylonia nagunob, ang syudad sa Babylonia, ang Jerusalem hangtod karon gipanag-iya na sa mga way pagtuo. Hasta tong ilang templo sa Jerusalem nabungkag ito. Karon dili na ang mga Hudiyo mo'y tag-iyas templo, dili na ang mga magtutuo, ang mga wa na'y pagtuo sa ni Yahweh, mao na'y tag-iya. Karon sad ang kalibutan gipanag-iya na sa mga negosyante, ang very powerful karon sa kalibutan mauna ang mga rich and wealthy people. Ang dunay kwarta karon maunay gamhanan, maunay magbuot, magdiktar sa kalibutan. Kining ato mga billionaires maunay nagdiktar sa kalibutan. Kining mga nasod nga nagduwa-duwa karon, nag-away-away, controlled na ni sa atong mga top billionaires in the world. Kwarta og padong natapag kagunob ug mauna na kay ang kalibutan karon gi panguluhan naman sad sa kwarta. Padong nagyod magunob na ang kalibutan. Sama nga ang ilang mga syudad sa una nangagunob tungod kay kwarta o gahom nga tawhanon mao na ilang sentro. Ang kalibutan sad karon gidominar na sad sa mga kwartahan o mga gamhanan nga tawhanon, magunob na sad ni. Nakaron unsa may hagit ni Kristo, matud pa niya, inigsugod nagkahitabo niini kaning mga gubat, kagutom, mga linog, mga tsunami, kanang magpungasi ang mga balod. Musugod na gani nagkahitabo og ang mga ilhanan dihas langit, kanang moingon sila nga
na ay nabungkag nga planeta unya ang kanini ang mga sa tawagan kana mga debris niya sa tawagan kanang magkayo mga kana bang mahog kuno nga ris kalibutan kuyaw kuno kayo muigo nato sabutan na magkayo na siya mature so sa nilang ingon basta nana sugod na gani karon nanatay mga tao nga mga dato kayo nga nagsigig eksperimento sakay ana mga space nga shuttles mga rockets mangadto na sa laing planeta unya gaplano na nga maghimog bag-ong kalibutan karon ang ilang giistudyohan ang Mars kay ang kalibutan kuno hapit na mabungkag kay tungod aning naguba ng atong ozone layer nanay climate change ana ang mga dato manglupad sila adto na sila sa Mars magtukod og bag-o kunong kalibutan ingna makasakay ka tanang rocket pangutanay mong tupad pila kay pliti pila kay pliti anang rocket no para mamalhin tang adto sa Mars lisod gitag pliti sa balhabal na mangani napa mangani dinhi mangayo natog hinabang kay para pliti siyang anak sa balhabal unsa na kagpalit tag rocket kay mangadto tag buwan o maaon sa na kanang Mars dili na magsilbi oy dili magsilbi di gyud magsilbi kay dili rabiya ang kalibutan mo'y mabungkag matud pang Kristo ang mga planeta mo tipas sa ilang naandang agianan bungkag yung tibuok universo tungod kay wa naman nato ilha ang Ginoo pero kitang niilas Ginoo matud pa ni Kristo tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan diri sa unang pagbasa ang kalibutan nagunob ang Jerusalem ang Babylonia nagunob apan didto sa langit nabati niya ang kagahob nagdaig sa Ginoo dayga ang Dios daygon ang Dios ang labing gamhanan muna kita nga nagtuo pag Ginoo nining kagubot karon sama ning kagubot sa atong nasod ana na nagrally na diharong uban ni suporta og usa ka partido usa ka opisyal nato nga ni kontra sa laing opisyal sige sila dinautay aning social media alingog-ngog kay paminawon wa gyoy naglantaw nga kun padayonon ning away mahugno man gid ni matud pa ni Kristo ang pamilya nga mag-unay away mahugno ang gingharian nga mag-unay away mahugno ang nasod sad nga mag-unay away mahugno atong iampo nga makaamgo unta ning ato mga leaders nga dili ingnon ani pag-alagad ang nasod dili ingnon ani pag panindot ang atong nasod pinaagi anang ilang away kung dili pinaagi sa pag sinabtanay pulos magita dunay depekto pulos kita dunay gipamakak pulos ta dunay mga sala magpasayloay magdinawatay tas atong sala dili magsigig tinulisukay gilingya imong tupad practice ing nasugod karon pasayloo na tika ina sugod karon pasayloo na gid tika ana mao na isakto mga asawa ay mo pagsig tulisok anang inyong bana kay utro sad mong mga sad-an hilas biya ninyo kamo sang mga ginikanan siging tulisok anang inyong mga anak utro sad mo mga buluyagon mga sad-an ingon gani ko ninyo ari mo lingkod dire na naglingkod sa daplin di gyud mo lingkod dire sa tunga mga badlungon gyud ta di ba ay anong sopak magyud kuno mo anag asa talingkod di ba bukid na lang yung kanas niyong buot kani example lang ni anay daghan din ni nimba na ganita masinupakon pamanggani unsa nakatong way simba mao na kitang nanimba musunod obedience to God obedience dili nang pagsupak-supak kay makaguba na nato
Mao bitang doon natay pangulo sa simbahan, ang Santo Papa. Mao bitaw nga doon natay credo, kaya nga atong pangulo mao si Kristo, mao ang Ginoo. Aron dili ta mabungkag, kay kung dili na ganita God-centered, human-centered na ganita, bungkag yun ning atong relasyon. So kinahanglan yun God-centered. Mao na ingos Kristo hangad sa langit. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa gitoy atong tubag sa Salmo? Naraha, bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Kinsa may gidapit sa kasal sa kordero? Ang tanan nga nagtuos Ginoo. Lisod sa kaig manapit kas dili nimo suod, no? Manapit ba mo kanang naamoy kasal? Manapit mo nang wa ninyo mailhi? Katong niila nimo, ang amag manapit ka niya sa niila pagid nimo, imo pagitong siguroon katong murabag suod-suod nimo. So kaning magsigig simba, kining dituo Ginoo, kita maoy dinapit sa Ginoo. Aron mo enjoy sa iyang bangkete. Kanang bangkete sa kasal, doon na bago dihay kaguol? Na ikaguol diha? Wow, kalipay gid na. Pasabot di ay, kitang nagtuos Ginoo, dapiton tas Ginoo sa iyang kalipay. Bisan pagmurag mabungkag ang kalibutan, basta nagtuo lang tag Ginoo, malipayon ta. Taliwala nining kagubot karos kalibutan, gubat, kagutom, kamatay, ni asas atong nasod, kagubot, away, tuo ta Ginoo, malipayon ta. Di ta ma-stress. Pero muuban ganita ning ilang duwa karon nga murag mga iring og iro. Kana bang murag sila ra gyud sakto. Sila ra gyud way sayop. Mao gani atong batasan. Way pag-angkunay, way pagpaubsanay. Di kita katilaw sa bangkete sa kasal sa kordero. Sige, last na lang lingi. Ingna sugod karon din ata magsupak-supak ha. Na di nata magsupak-supak. Nya honghongin ang mga masinupakon ay na pagsupak-supak ha. Basin pag musimba kasunod adlaw ay na pagsupak-supak.